Napo siya pangutana nga no kunong daghan siyang makita nga manimbahay nga inigabot sa ilaha mao man gyapon ang kinabuhi, mao gyapon ang kinaiya. May pay mo nang may pay wa na daw siya Ginoo. Kaya mo kunoy na usab sa Prinsipyo ilaha. na sa di mahinimba. Prinsipyo na nga di mo simba, sister, nga no. Kaya ang iya kutob naman lang siya sa pag-ingon. Nga, Panaway. O panaway pa. Muna, iyahang best subject bro sa estudyante pa chismology. Silang chismis. Mas mo na diha nga dili man ako kung tuwa kung nisimba ka unya nagtan-aw ka nga murag na makabalda nimo makita sa Ginoo nga bisag na makabalda nimo nga tinuod ang imong pagampo dako kay kag puntos ana pero magpagadagay ka sa tentasyon siya wa sama nang makakita ka kanang nindot kay nga gwapa kayo sige lang kag tan-aw dito dili lang ka mao na nga kanasang ko ana Sister Yole nga kanang butang nga diha maka balda sa atong kuan kanang pag-ampo nga to sa Ginoo mao na nga kana gibuhat sa Ginoo para ipakita na niya nga mapakita nato ang atong dakong pagtuo nga to niya kung makakita ta ng mga butanga sama ng mga gwapa. Di na sad nato kalimtan Brother Jeff nga Ito tinaad. sa gingon sa tuwang Santo Papa nga si Pope Francis nga the church is the hospital of sinners. So ang simbahan usa ka nag-hospital sa mga magkasasala. So kung niangkon ta no nga kita makasasala kinahanglan ta magpa-admit ng maong hospital. Kana di ang kayuhan, na di ang healing. So the more ta nga di mo muduol sa simbahan, the more nga magkangilad siguro tag maayo, no? Ngilad manggaling na apata diha, how much more outside the church. Bito maglisod tag luwas kana am kita diha sa mo tag tutas gawas. Portiging lisura pa sa ona lang sila chismology.